May ngudto mga igsoon o kumusta na kamong tanan dinha sa Davao City Jail. Pasalamat kita sa Ginoo sa lain namang kahigayunan nga makapadayon kita ni atong serye nga atong gituguluhan nga regeneration o ang pagbato nato og bag-o nga kinabuhi. Mo nang regeneration unsa pa yung Bisaya ni ana kanabang nakaangkon kita kinabuhi diha sa kay Ginoong Jesucristo. Basahon ko ang atong bersikulo this morning sa 1 Juan 5:11 ug 12. Ug mao kini ang pagpamatuod sa Dios nga kita gihatagan niya og kinabuhi nga walay katapusan. Ug kining kinabuhia anaa sa iyang anak. Si bisan kinsa nga anaa diha pa niya ang anak, may kinabuhi nga walay katapusan. Apan kung wala diha kaniya ang anak sa Dios, wala siya kinabuhi nga walay katapusan. Nakoy tulo ka buok anak o ako nakasaksi gyud ana sa paghimugso nila kay naoperahan man na sila tanan sa puro na sila cesarean. O una gyud akong pagkibalo nga sila okay kay pag-opera, pagkuha sa doktora nga nag-opera sa ila, mihilak ang bata, mihilak unya ngayo og gatas o atong may balaan nga naa sila kinabuhi. So ang bata nga gamay pahilakon yun na sa doktor o sa mga nagpaanak, no. Ang gusto nila nga pahilakon kay aron ma-exercise kuno ang ilang baga kay ang paghilak mo na ipapamatuod nga nagpitik ila kasing-kasing o nagginhawa ang bata. So mao na nga pahilakon yun, mao niyang murag atong ang realidad sa kinabuhi. Pagguwa sa bata gikan sa taguangkan sa iyang anak, iyang nanay, muhilak niya kung kuhaon pud ang iyang kinabuhi kay sa kamatayon manghilak pud ta. So gasugdan sa paghilak, matapos sa paghilak pud mao ning kinabuhi nato. Pero nga kung punto nga basta may kinabuhi, naagay ti mailhan na may kinabuhi, di ba? Ang estatwa, di na mo hilak, di mo katawa, kay wa may kinabuhi. So ang pangutana, unsa may ti mailhan nga na born again kita, na tao kita pag-usab na aduna kita bag-o nga kinabuhi. Now, sa Biblia na atay makita nga unom ka sinyales. O nagpahimagno si Ginoong Jesucristo kanato sa Matthew City versikulo 20 nga ang tao nga maingon siya nga may kinabuhi, naagiti mailhan kay naarabay mga nagpakaron ingnon o nagpakita pero dili day tinuod sila nga may kinabuhi. Ang pahimagno ni Jesucristo sa ato gikan sa Matthew City 20 nga busa sama niini ang mga minik nga propeta, maila usab ninyo pinaagi sa ilang mga binuhatan. So pariha sa usa ka kahoy makita nimo nga tinuod ni nga mangga kay bunga nga mangga. O tinuod siya nga mauni nga tanom kay nagpamunga sa niya na nga bunga. So ang bunga mo nagpapamatuod. Kung kanang bunga, resulta ka na tungod kay na tinuod nga kinabuhi. So unom kini sa atong bahinon ni sa kaduha, ang unang tulo atong paghisgutan nini nga buntag. Ang unang nga sinyalis nga duna tay kinabuhi nga walay katapusan o na born again kita, mao ni ang gusto kita na atong gusto na nato ang matarong nga kinabuhi. Pagpakamatarong. Muna na itong gusto na kinabuhi. Ang pagpakamatarong. Si Juan, nag-ingon sa 1 Juan 2:29, nahibaluan ninyo nga si Kristo matarong, busa, makasiguro gayud kamo nga ang tanang mga tao nga nagabuhat og matarong, mga anak sa Dios. So, matag kayo dinhi nga nag-ingon si Juan nga ang naghimo og matarong mga anak sa Dios. Si Juan gusto nga makakita kita nga ang natawo sa na born again diha sa Ginoo. Simple lang, yano lang nga kung unsay mo nakita samahan o sa ginikanan, mo po mo makita sa anak. Ang akong kamanghurang anak lalaki basta na makakita nga adi gyud malalis nga anak kani Pastor Sinon kay
parihag yung anggid yun mo kayo, nilakwan, binarugan, nang gingon nga like father, like son. Kung unsay ugali, unsa ang amahan, unsa ang ginikanan, maupod ang anak. Oh. So, mo gingon nga ang mangga kung mahulog, dili gyud mo layo sa punuan. Kung ang atong anak o atong mga liwat, moingon gani sila nga liwat yung kasi mong amahan na konsuelo yun na sa ato akong liwat, no? Ambot lang ko sa atong mga anak kung konsuelo ba na, nalipay ba sila nga liwat sila sa ato ay naog nga malipay sila. Pero kung halimbawa kung maingon ng silingan nga, uy, di man niliwat nimo, liwat man sa imong sa inahan, wag imo ani ining bata. Na uban biya maingon nga basig di niya akong anak kay wa mo liwat nako. So kung buting nun nga ang atong amahan matarong, mao puni atong handom sa atong kinabuhi ang pagkamatarong. Ang Biblia una sa tanan nagaingon nga kitang mga tanan mga tao dili gyud matarong. Kay diha sa Roma 3:10 ingon din ni Pablo kay mao gayud kini ang giingon sa kasulatan, wala gayud bisan usa nga matarong. Unsa buting nun ini? Sa gisulat niya sa kini sa taga Roma, ang iyang giingon nga di gyud nato natural ang pagpakamatarong kay magsasala kita. Si Juan mismo nag-ingon nga kung maingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan lang nato ang atong kaugalingon ug wala ka nato ang kamatuoran. Subot ingnon nga dili gyud kita maghimong matarong kung wa kita nahinduan sa dugo ni Ginoong Kristo, kay ang dugo lang ni Ginoong Kristo mo makahinlo sa atong kasalanan aron kita magmatarong. Dili nagsulti si Juan dinhi nga ang usa ka Kristohanon kanunay lang sakto matarong ang iyang ginahimo sa tanang panahon. Dili ni moingon nga dili siya makasala. Ang iyang giingon nga ang tinuod nga Kristohanon adunay kagutom o kauhaw para sa paghimo sa matarong. Ang tinuod nga tawo nga naborn again, gusto niya nga magmatarong ang iyang kinabuhi, magtuliid ang iyang kinabuhi. Pinaagi sa grasya sa Dios, adunay kabag-uhan para nga maghimo na siya matarong sa iyang kinabuhi. Na unsao man nato paghibaw nga matarong, unsa may tarong kay naarabay mga tao ingon nga kini mo'y tarong, kini sakto, kini sayo. So ang matag usa ka nato ng mga tao do na kitay standard kung unsay sayo kung unsay sakto. Pero sa ato ng mga Kristohanon, ang Biblia gyud nag-ingon si Pablo, ang tibuok nga kasulatan gisulat pinaagi sa gahom sa Dios ug mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbandong, sa pagtuliid sa sayop ug sa pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi. So ang gisulti sa Biblia, yun mo atong standard sa unsay matarong. Kung ikaw natawo pag-usab diya sa Ginoo, ikaw gipakamatarong na, makita nimo, masinati nimo nga dunay nakabag-uhan sa imong handom nga gusto na kang magmatarong sa imong kinabuhi kung doon na kay tinuod nga kinabuhi. Gusto ka nga di na ka magpadayon sa daan ni mga kinabuhi. Gusto na nimo sundon ang pulong sa Dios. Mo bitaw ni nga kung naay mo usab bitaw mo claim nga ako born again ko nga Kristohanon pero dili sila naghandong makaibalo sa pulong sa Dios, wala say kagutom kauhaw sa pulong sa Dios. Doon na ko'y pagduha ni ana basin man kung way kinabuhi kay kung ang tao tinuod nga tao pero sa bata tinuod siya nga may kinabuhi, gutumon gyud siya, mohilak na siya di pa inog gatas. May mo giingon ni Pedro sa 1 Pedro 2 bersikulo 2 nga sama sa mga lapsag sa mga gamayng bata naghandom kita sa pag-inom sa gatas maong pulong sa Dios. So doon na ka ba niana? Doon na ba kay paghandom? Ang imong pag-attender sa atong Bible study tungod ba na kay kagutom na? Di ni normal sa imo sa una bugal-bugalan pa imong Biblia.
bugal-bugalan pa ni mga Kristiyano, pero karon gusto na gyud ka mamati sa pulong sa Ginoo kay naay gitanong nga handom sa kinabuhi nimo sa Ginoo tungod kay imong gidawat sa Ginoong Kristo na kay kinabuhi nagatubo kini nga handom. Di mailhan nga nataw na ikaw pag-usab diha ni Kristo. No, wala nag-ingon si Pablo dinhi nga kung maghimo kag mataw ka pag-usab sa Ginoo. Kundi ang gingon ni Juan dinhi nga mataw ka pag-usab sa Ginoo do na nataw ka pag-usab na bunagin ka. Unya maghimo ka matarong. So buting nun nga una gyud ang atong pagkatao pag-usab aron magtubo ang handom nato kay natin kinabuhi. Okay, I hope nga klaro ka ng unang nga timailhan nga doon na naka-espirituhan nga kinabuhi. Ikaduha, turning from sin. Kanang di nata muliso unta sa pagpakasala, di nata gusto magpakasala. Okay? 1 Juan 3:9. Sa ingon ini, mahibaluan nato nga anaa kita sa kamatuoran ug takos na kita nga matubang sa Dios nga walay kahadlok. Wa kay makuha ni sa atong Bisaya nga version, pero ang 1 Juan 3:9 nag-ingon nga walay usa nga natawo pag-usab diha sa Ginoo nga magpadayon sa pagpakasala tungod kay ang kinabuhi na anak kaniya ug dili siya magapadayon sa pagpakasala tungod kay siya na tao na diha sa Ginoo, may kinabuhi na sa Ginoo. Na ay seed sa English pa nato, di siya magpadayon sa pagpakasala. Ang Kristohanon nga kinabuhi dili kita makasala. Walay perfect bisag Kristohanon kita, dili kita hingpit. Pero ang atong lifestyle, di na ta gusto magpakasala. Muliso na kita, murabag mo kung kuan pa mo turn kita 180 degrees gyud gikan sa lifestyle nga pagkamakasasala. Mao ni ang ebidensya nga dunay kinabuhi nga kita nato sa usa ka tawo nga tinuod nga na born again. Kay muliso gid siya sa iyang lifestyle nga pagkasalanan. May uban bigla kayang pagliso, may uban gradual, pero naagi pagliso. Sa una, ang kasalanan murag atong amigo, pero kung kita anak na sa Ginoo, ang kasalanan kaaway na nato. Kaya ang Ginoo dili man nalipay sa pagpakasala, di ba? Kaaway niya ang kasalanan. So kung amigo na to ang Ginoo, ari na kita sa panig sa Ginoo, ang kasalanan dili na nato amigo. Di man na pwede nga kung may gugma ta sa bulak, mahalon po nato ang sagbot, ba? Di man na pwede. Sa garden sa atong kasing-kasing na ay sagbot, na ay bulak. Kung nahigugma ka sa bulak, imong ibto na ang weeds, ang mga sagbot, di ba? Si Santiago nagaingon, may babala si Santiago kanato sa Santiago 4 versikulo 4. Wala ba kamo masayod nga kung palabihon ninyo ang mga butang dinhi sa kalibutan, kaaway kamo sa Dios? Sa English pa na, friendship with the world. Kaaway sa Dios is enmity with God. So kung palabihon na to ang paghigugma sa kalibutan, kaaway kita sa Dios. Di pwede na nga muhawid ta sa Ginoo, muhawid ta sa kalibutan. Now, dili nagaingon ng Biblia nga dili kita madalinas ning danlog nga kalibutan, pero lain nang nadanlog ka niya, milangoy ka sa lapok ug balik. Danlog ka pero bangon ka kay di ka ganahan na mulunang sa lapok. So sa una makig-away atong amigo ang kasalanan, pero karon nga anak kita sa Ginoo, nakigira na ta sa kasalanan. Ang Kristohanon dili ni kita nga mga Kristohanon, dili na kita makasala karon. Okay? Dili pwede nga di kita makasala ning atong unudnon pa nga kaluyahon. Kaya naa pa kita sa atong unudnon natay bag-ong nature, pero kining atong unudnon nga kinabuhi wala man ni nakuha pa. Ang tud nga pulihan kini sa Ginoo kung mubalik na siya, kay gitawag nga glorified body.
nga di na madunot nga kinabuhi. Si Juan mismo gaingon sa 1 Juan 1:8, kung maingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan lang nato ang atong kaugalingon ug wala kanato ang kamatuoran. So napag-ingon sa English nga, a Christian is not sinless, but a Christian is one who sins less and less and less, no? So dili kita sinless, kundi nagkaminos ang atong kasalanan. Samtang gahamtong kita, ga kaminos ang atong tanong, tarag saon lang ang atong di na ba nga lifestyle yun ang atong pagpakasala. Kay kung tanaw na itong isulat ni Juan sa 1 Juan 3:8, mao niyang pagpahimagno. Apan ang tao nga nagkapadayon sa pagpakasala, iya ni Satanas. Kay si Satanas nagpakasala sukad pa sa sinugdanan. Tungod ni ana ang anak sa Dios mianhi dinhi aron paguba sa binuhatan ni Satanas. So sa una, ulipon ta ni Satanas, under ta niya karon, under na ta sa Ginoong Kristo nga nata sa kahayag na, giyan ta sa kangit-ngit ni kahayag. So si Satanas ay mo tintal nato madaling asta mo na kung giingon sa atong pagtuon sa una nga kung ang for example ang langgam nga manakad mo agi sa atong ulo niya makurata, ingon ana ang atong usay may kung naay mga tentasyon, di ba? Pero kung ang manatad mulupad niya mutugpa sa mong ulo niya naghimugsag, nagsalag, no? Ng itlog, lain nang istorya na. So boting nun nga ang atong pagkasala sa manatad nga murag uy kasalator. Pero kung magsag na gyud, basin kung watay kinabuhi, di kita tinuod nga born again, kay nagpadayon kita sa atong pagkasala. Ingon ni Juan dinhi nga ang nagapadayon sa pagkasala iya ni Satanas pa. So ang new birth, ang atong pagkatao pag-usab, mao gini ang nakatuklod nato nga murag imposible nga magdipay ka sa pagkasala kung naa ka na sa Ginoo. Magkasala ka pero naa ba yung nag-grieve ka ba? Ana bang murag gimong gikumot mo kasing-kasing nga kay na-guilty ka ba? Di na kaganahan. Parihaban nga ang ang kining atong pagka-born again, dili na ni pagbag-o sa ato behavior, dili na ni pagbag-o sa ato batasan. Natay mabatian nga mga motivational speaker, may kay mo istorya nga ingon nga baguhon imong batasan, baguhon imong pagginawi. Okay? Pinaagi nini nga mga tikang mo nimo na disiplinahon nimo yung kinabuhi. Unya magbago atong batasan. Ang Kristohanon dili gibag-o ang batasan lamang, kundi gikan kita sa patay nga gibuhi sa Dios. Patay kita ingon sa Episo 2:1, patay kita sa atong mga kalapasan o kasalanan. Apang gibuhi kita sa Ginoo. Milagro ang kinabuhi nga born again. Kay patay sa una, pareha ba nga milagro ang kinabuhi. Kung di ka makakita na milagro imong kinabuhi nga gibago ka. I hope nga maunay mo masinati sa imong kinabuhi karon nga tinuod na pastor milagro gyud ko kay di gyud ningon ani ko so lain na gyud ang direksyon sa akong kinabuhi karon. Dako gyud kay pagbago nga maka-explica lang gyud ini tungod kay ang balaan nga espiritu na nako nagdawat si Kristo na gyud ang makahimo nini sa akong kinabuhi. Lain na gyud ang akong kinabuhi karon. Pareha ba sa ako ning pananglit no. Halimbawa kung isa ka isda gihimong tawo mo na no. Anad siya sa tubig, langoy siya sa tubig. Gihimo na siyang tao. Okay? Kung ubalik siya sa tubig, magkautong siya usa ka minuto, di na sa magawanta dito kay di na iya nature nga isda siya, tao na siya. Butang nato karnero o baboy no. Kung limbawa ang baboy balino ng iyang kasing-kasing imo ng karnero. So nang baboy, mulunang yun na. Bisang sampuhan imong liguon imong baboy, sabunan nimo simpuhan, imo tangan pa humot,
Pero makakita gani ng baboy o lunang, lapok, muligot ka na dito, malipay na siya dito kay mamayang nature, mamayang kasing-kasing baboy. Pero kung ayang kasing-kasing karnero, baboy to niya tsura, pero kasing-kasing yung karnero, kita siya lunang, mulikay na. Unya matagsikan gani siya sa labo na mulakat siya sa naglakat na siya sa dapin sa kasada niya matagsikan sa sakyanan. Di na siya gusto nga maglunang. Ngita siya tubig nga malimpyuhan siya. Kaya ang iyang kinabuhi, iyang kasing-kasing, di na baboy, karnero na. Ingon ana ang kaimtangan nato. Baboy kita sa una, himo na karon karnero. Patay kita sa una nga gibuhi sa Dios. Imposible na nga mahitabo kung dili kita gibuhi ni Ginoong Kristo. Natunta na kanang matag na. Unya kanang pagbag-o sa kinabuhi, dili na bigla na uban dili pod bigla, pero bisag jutay basta kanunay. Mo nang paglakat sa usa ka bata, di ba? Ang bata di man mo disugdagan, kamang pa man na, tumba-tumba pa na. Pero sige lang, hangtod nga mitubo ang bata o makadagan na siya, hangtod maghamtong na siya. Okay? Ang una, ang pagpakamatarong, ikaduha, ang muliso kita sa pagpakasala. Ang ikatulo, ang pagigugma sa Diyos ug sa uban, loving God and other people. Sa 1 Juan 4:7, ingon ni Juan din, mga hinigugma, maghigugma ay kita kay ang gugma nagikan sa Diyos. Ang nahigugma, anak sa Diyos o nakaila sa Diyos. Usa ni tingati mailhan nga may kinabuhi ka. Nga may paghigugma ka sa Diyos o sa uban. Ang nahigugma, anak sa Diyos. Dili ni emotional nga mga gibati. Di ang pagbag-o sa kasing-kasing sa usa ka born again nga Kristohanon na ang pagbago nga ang pagigugma sa Dios natanong sa iya kasing-kasing. Di ba ang gusto niya sa Ginoo kanato ang pinakadako nga sugo nga higugmaon mo ang Dios sa imong tibuok kalag, tibuok nga pangunahuna, tibuok nga kusog. Ug higugmaon pud nimo ang imong silingan sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. So ang pagigugma mo ng timailhan, ebidensya nga natawo kita diha sa Ginoo. Kay ingon din na ang matag-usa nga nahigugma anak sa Dios o nakaila sa Dios. Natawo sa Dios o nakaila sa Dios. O kay baro kita nga kini nga pagigugma dili gini natural gikan kini sa Ginoo kay natural sa ato. Selfish man ta, makasarili. Ingon ni Juan sa 1 Juan 4:8-10, ako basahon, ang wala mahigugma, wala makaila sa Dios. Kaya ang Dios gugma man. Gipakita sa Dios ang iyang gugma kanato pinaagi sa iyang pagpadala sa iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan. Aron nga pinaagi kaniya makaangkon kita sa kinabuhi nga walay katapusan. Mao kini ang tinuod nga pagigugma, dili tungod kay kita ang nahigugma sa Dios, kundi dili tungod kay ang Dios mao ang nahigugma kanato. Busa gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi sa paghalad kaniya mapasaylo ang atong mga sala. God is love, o kung mahigugma kita, nakaila kita o natawo diha sa Dios. So kung natawo kita diha sa Ginoo, pareha kita sa nahimugso nga bata, nang nagyuta mo tubo. Ang pagtubo kinahanglan og tempo, time, no? Dili ni big, ang bata di man mo dito kahamtong. Magigil siya gamay, elementary, high school, hangtod maghamtong siya. Mo nang ang pagkatao kumplito na ang atong pagkatao nga may kinabuhi kita. So ang bata nga gamay, makita nimo kumplito ang kamot, kumplito ang tiil. Okay? Pero di pa nakatindog, di pa nakabangon, di pa nakakamang, no? Pero sa sigig pagkaon, amat gandahan, no? Sa iyang pagtubo, nagligon niyang mabukog ang iyang mga kamot, mga tiil,
tun makakamang, makatindog, makadagan kay gipakaon. Tagan og sakto nga suporta, nutrisyon o pag-atiman. So ang usa ka Kristohanon sakto sa nutrisyon sa pulong sa Ginoo niya na timan sa fellowship, nagtubo kita, magmahamtong kita. Ang relasyon ni Ginoong Kristo kanato, siya ang atong nagbantay, siya atong pastor, kanilo, o pastor, shepherd, kita mga kanilo. So kung musunod na niya, dalhon kita sa mga matambok na lugar na di kita tumakasabsab, pulong sa Ginoo, doon magtubo kita. No? Ingon siya, ako ang mayong magbalantay, akong gihatagan silang kinabuhi. No? Unya, kini nga kinabuhi, gasa kini dili ni madiman nato. Gasa ang kinabuhi. Wa man sa ato nga deserving patay nga kita sa kasalanan o kalapasan, gibuhi kita sa grasya o regalo kini sa Ginoo kanato. Naay pala nanawon si Ezekiel sa Ezekiel 36 nga gingnan sa Ginoo, tan-awa diha sa valley, sa lambak, kung sa'yo mo nakita. Purno mga bukog, patay, mga bukog. Gipangutanan sa Ginoo, Ezekiel, mabuhi ba kining mga bukog? Ingon ni Ezekiel, ikaw lagi ni kabalo, Ginoo. Ingon sa Ginoo, may mabut ang panahon nga ginhawaan ko sila o tagaan ko sila unod. O tagaan ko sila bago nga kasing-kasing. O sila musunod sa akong kasuguan. O sila akong mga bagong mga tinuga. So ang vision ni Ezekiel sa Valley of Dry Bones, imposible gina mabuhi ang mga bukog kung dili ang Ginoo maghimong milagro. Sabi nimo, kung ikaw nagdawat ng Hesus Kristo, ang imong kinabuhi mo ang milagro. Kung di kita mangita og milagro nga dunay nagpakita dito sa bukid, kung unsa nga milagro nga kanang gitawag nga apparition, ang tinuod nga milagro karon na imong kinabuhi nga nagdawat sa Ginoo nga kay badok nga lain na gyud ang imong kinabuhi karon tungod kay imong nadawat sa Ginoo Kristo, siya na ang nabuhi sa imong kasing-kasing. Nga gusto na kang matarong, di na ka gusto magpaksala, gusto na kang mag-alagad sa Ginoo, kalipay na nimo na sa una, wa na sa imong bokabularyo. Naan ang balang nga espiritu sa imong kinabuhi. Gihigugman na nimo ang Ginoo, ang iyang pulong o ang mga Kristohanon. Sa una, basin ikaw pa mga lutos sa mga Kristohanon, imong bugal-bugalan ang mga Kristohanon, imong giyubit sila. Ay sobra na mo kabalaan, ulapas na mo langit. Nga karon ikaw na yubitan, ikaw na gabit-bit ka Biblia, yagaan na ka sa imong mga kauban, no? Sa bulniranon pag tsagaan ka na, binuangan na kanila. So dunay kabag-uhan kay naan kay kagutom ug kauhaw diha sa imong kasing-kasing nga ang Ginoo ang nagahatag niya nga kagutom ug kauhaw. Bag-o nga handom. Ingon pa sa 1 City 38, kung naa na kita kay Kristo, kay sumala sa kasulatan, si bisan kinsa nga magtuo kanako, mudagayday gikan sa iyang kasing-kasing ang tubig nga nagahatag og kinabuhi. 1 City 38. Ug nagahisgot si Kristo niini, pinaagi sa balaan nga espiritu. So mao ni gihimo sa Ginoo sa imong kinabuhi kung ikaw tinuod nga nakadawat ni Ginoong Kristo. Kung ikaw namati karon mabuntag, di ni mo ni makita sa imong kinabuhi, buting nun nga wala pa kay kinabuhi niya ng Kristo. Pero simple lang, hinulsulan mo lang ang imong kasing-kasing, imong dawaton, imong pangpasala, o pahinulsulan nimo o imong aplihan, imong kasing-kasing, o dawaton nimo si Kristo, ingon nimo sa Kristo nga Ginoong Hesus Kristo. Salo ako sa akong mga sala, ginahulsulan ko akong mga sala, o akong aplihan ang kasing-kasing, o ikaw akong gidawat ng akong Ginoo manluwas. Ikaw na ang magdumala sa akong kinabuhi. Ikaw na akong Diyos o manuluwas. O ang saad sa Ginoo, maingon nga ang tanan nga midawat kaniya kay Kristo, hatagan niya gahum nga mamahimong anak sa Dios. Hatagan niya kinabuhing walay katapusan. Dili kinahanglan nga na kay gibati. Ang kamatuoran sa Biblia mao na giingon. Ang nakaangkon kay Kristo may kinabuhi.
Apan ang wala na kaangkon ni Kristo, walay kinabuhi. Tagang ka bagong kasing-kasing, baguon imong handom sa imong kinabuhi. Mo gingon sa 1 City 38 nga mudagayday gikan sa imong kasing-kasing sama sa tubig nga naay kabaguhan sa imong kinabuhi. Natunta nga kining atong kamatuoran nga napamatian nini nga udto gamiton sa Ginoo aron ingon sa 2 Korinto 13:5, examine your heart. Susiha imong kasing-kasing kung naa ka ba sa pagtuo. Examine your heart whether you are in the faith. Muning atong hagit o challenge nini nga udto. Sisahin mo kasing-kasing. Nakadawat ka na ba ni Yesu Kristo? Na Ginoong maluluwas? Nakita na ba ni mo ni sa imong kinabuhi? Na gusto ka nang magmatarong? Doon na kay handom sa kinabuhi ng matarong? So muliso sa lifestyle nga magkasal. Doon na ka na ipagigugma sa Diyos sa iyong pulong sa ubang mga tao. Atong padayon nung kiniugma pohon o sa sunod nga adlaw pohon na ang sunod nga tulo ka rason o sinyal o timailhan na kita may kinabuhi diha kay Kristo. Magampo kita. Ginoo, salamat gyud sa imong pulong nini nga udto. Panalangini kami Ginoo. Unta matag-usa ka namo karon nga nagapamati o ginsa man ang nagatinder karon sa atong pagtuon sa imong pulong Ginoo. Ikaw mag-abli sa iyang mga pangununa sa mga mata, makita niya kining bililhon nga panya nga grasya sa kaluwasan nga diha kang Kristo lamang. O maangkon niya sa Ginoong Kristo nga Ginoong maluluwas o makaangkon siya kinabuhing walay katapusan. Makita niya ang mga timailhan sa kabaguhan sa iyang kinabuhi. O kami nga nakadawat na tunta Ginoo nga naa ang pagpasalamat o magdugang pagyud ang kagutom o kauhaw para sa pagkamatarong sa pag-alagad kanimo Ginoo. Panalangini kami ni o gunta kini magpabilin sa among kasing-kasing sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.